robot. Huwag kay lubot baba guys. Da guys, pustot kayo. For today's video guys, na nakulit din sa sapa guys. Kuya guys, akong bana guys na huwag na masa na kulog hapit guys. Akong baby guys, nag-boil ng baby guys. Tanto tayong kirit-kirit guys, masig na ikalong. Hindi nga nakagaw kalong guys. Nang nakakang kalong. Balantaan guys, kung masig na ikalong. Guys. Diyan sa kanan tayo pagsunod dito. Dito guys, oh. Wala ang pulbang guys. Diyan ka ba? Kalong. Wala, may inagiag kalong guys. Oo naman kalong siguro. Oo naman kalong. Ay kalong. Ispan. Ang sapa diri guys, nakadako na siya guys. Sa una dili pa na siya ingon anak, karon wala na. Pangpang na. Makadako ng tubig guys, nangkankan siya guys. Hati pa ko na nanakot ito. Ay. Banan guys. Kahoy. Ako kayo ng kahoy guys, yung gulong guys. Ay, kaya na napoy bagyo guys. So ano dyan may kahoy ani. Modako na mong kalimutan og hinuyop sa kayo guys. Sa kuan guys, kahoy nga basa. Kautot na hinuyop. Nga na, itong bongbong na tilinlin nyo. Laksiyon, mga laksi. Atong, kwani, akong bana guys, bangag naglubot. Sorry ako, short nga bangag naglubot. Orte na ginamang natua guys. Hello guys, dito sila ko ay. Ililo guys, kung kadaw niya. Pagkuhan to alya. Hindi, kuko ng to alya. Taro na. Masula-sula dyan sa kanding guys. Didala-dala na mo diri guys. Sabi na mong nailaki aning na napuyo diri sa kuan guys. Wala man din. Guys, lalong kayo liko dapat ipakon. May buaya dada guys. Dito guys, may buaya dada. Mama na buaya. Nadada. Naman sa Manila ang buaya. Nadada ba? Oh, nada sa pagbuaya. Nadada. Itong dibon siya diri guys. Mana di ko man diri guys, ug kamera doon sa Mayra kay mahal ko. Ano naman? Ilis ko po itigulan sa dating guys. Nakakoy. Kaya may na lang mauuga kay basa ka siya guys. Dalang papa, putot kayong lubot papa, gisi kay putot kayong papag, guys, robot. Huwag kay lubot papa, guys. Da guys, pustot kayo. Nagisi. Walang palit pulon. Guys, no. Kitang lubot. Guys. Dato rin mi guys. Da guys, bungkag ang mama. Ulit nang ta guys, kay mag-ato ng tagsing kuan dito sa balay nila ako. Umahami dito guys. So si mama. Gutom na kayo guys. Kay kuan na eh. Gutom na me. Guys. Hola guys. Thank you for watching. Malito pa cellphone. Sabi na sa guys. Okay guys. Thank you for watching. Agad pa kayo guys. Huwag pa nag-live. Huwag may kadalag sa online. Hey guys.